Uy, Tita Diwata, unsa man na? Talaba. Talaba? Magfefe. Unsa na ada? Dito na matula. Amo ni tanan. Ano talaba? Adog-dogon ba nila? Nalagyan ng dog-dogong martilyo? Si pangalan mo tay? Imbong. Asa ka nagabaligya sa tay? Dito na. Uman naman nila ha. Sir. Diri ka sa panarga gabaligya. Usay Turtle Island tanisin. Pila ibligyan mo ina ni? Tag-G sa buok. Nag-G's ang buhok? Oo, ang balde, sobra 30 ka sunod. Kasi tawag ano niya? Oyster. Oyster? Sige, sa diri na ka sa panarga tiktoyok pod. Dam, pila ka booking nyo, Dam? Mali siya dol. So, kung nakadiri sa panarga, makapalit mo yan ng mga kinason. So, nakapalit sa Tita Diwata. Kasi nani ka presko pag nakakadiri dol.